What's up mga kawitik? Have a nice day sa inyong lahat. Kumusta po kayo? Lalo na sa mga supporters ko. At kung bago lang kayo sa YouTube channel ko, please like and subscribe. So guys, panoorin nyo ang episode natin, Pizza Hut Mukbang. Unsa kay lami ng pizza ba di no? Gara ba di oh? Nag-cooking pizza. Mahara mga badi oh. Mukbang tarugkuan. La ay magsigikaon og karne. Ari na punta ning mga panpan ba? Mahara. Atong sulayan. Ning mga vegetables salad, tomato salad. At syempre di magitag sige kaon aning mga pizza, so usahay di gid maayong paghiwa oh, nagka bitas-bitas gitawon. Then dito kaon dapat butangan pa nag pizza punta pero Pizza. wala gi maanan hayay hansak dito sa baba. Pati pag abrisket sa digitan kabalo wagid maanad taon. Yummy boy witik. Coleslaw, mga badi. Coleslaw day tawag anak mga badi. Sabi na ako muna og lamaw. Lamaw nga butong ba? Maram itong naandan. Kanang maglamag butong, butang ng biskwit. Butang ng royal, butang ng gatas. Mura man nagbakya. Daghan lagi kayo. Mahurot na nimo boy witik, maay na kang tao. Manay gidait piting daghana kaya ng pizza. Murag hindi na mahurot. Ito yung marami. Garlic bread. Garlic bread. With cheese. Kamuting kahoy pa hinuon na nga kinunuan. Murag panad ka anak pero ka ng mga pizza dili na mga daldala o murot kanan. Ali? Ito saan ni? Ang ganda testing. Anything else? Potato. Potato salad? Potato salad. Kaya wala na po saan. Carrot.
Sabi na. Basta salad ni carrot salad yata. No? Benar, Pak. Merkulis Santo na kasi kaya bawal na ang karne. Huh? Sarap guys. At syempre, sa makabungog na kinananay, giuhaw gitawon si Boywitik. So, yun og Pepsi Boywitik, aron mo abot rastiyan tong ginaon nimo. Pinaanggol pa. Ayay, manugab na. Murag busog na, naluya na. Tapos Boywitik. So guys, oh, sinaw na. Hurot na. Salamat kayo sa sponsor, MK Lifestyle Vlog. Krispy Kreme. Ayay, murag naiplano nga mapalit og Krispy Kreme donut. Grabe ni akong sponsor guys. Half dozen assorted. Medyo nahalinan siguro ni Stais Cabaw ni akong sponsor. Grabe magpamalit oh. Dalawa din. Grabe. Tapos, Daghan yung kapilian guys, pero grabing tamisa dagway ni. Krispy Kreme donut. I'm sure usaragit ka buok pagkaon ako ano. chocolate ice custard. Hindi ko ganahag tamis guys. I'm so sweet person but I don't like sweet food. You know.
Ay, pirabuyag in town. Thank you, Lord. Nakabit-bit ragis Boyotik og Krispy Kreme. Krispy Kreme. Pero isa ragi makaon ako, ani. Sus, di pag yun mahustuan. May hapit pag yung siumay, my God. Lord, thank you sa food. Siumay house. Pero umrag balon ako ni. Thank you po. Ugma kay trabaho ko. So mo na to mo uli na ni sa kay taxi. Ug naabot na mi sa balay. Ug ato nang tilawan ang Krispy Kreme. Kung tamis bagyod. Pero I'm sure tamis ni. So isa lang guys. Aron likay sa diabetes. Ato nang tilawan. Grabe ang kwano. Chocolate ang nasa ibabaw. Yan naman cheese. Ay gitilawan dyan Boyotik ag tamis gini sure. Kabis! Murag nagngilog jud ang ngipon anis ka tamis. Hinatunta nga iyara ng mahurot ang usa ka buok. Masyadong matamis. Good luck Boyotik. Mukbang manggahadi. Kahon yun. Aksyon nagtaklob na kay murag tamis man. Hot dana boy. Naglugos na tawag hurot oh. Nausa lang ko no. Sinyas na. So takloban ng taon. Okay. Salamat mga kawitik. Bye bye.